Pinoy ta ay kataranta, iyampo lang ang imong kabalaka. Inubanan sinabangay susat usa, kay kita tanan naapektuhan ni ining bayrusa. Okay lang, mainit man yapon. Kuha na na pa. Dito. What's up mga idol, dami karon sa Katibian, ari Bit and Choy. Bit and Choy. So, mas kopi. Ba. Perasa nama? Hah? Perasa? Perasa nak? Perasa nak? Name. Asa masih lagi pilih? Tahu pasti video apa satu? Hah? Masa? Masa may musod mga idol nang maka-temperature sa may una o fill up sa may dere usa makasud. Diyan fill up sila dere mga idol. Diyan pa temperature.
Bukong bro. Smoking zone lagi. Mall deh. Kita, nanti bobong kan? Ito na. Kentong kuha man, kuha to isa. 100. Basta blue dai 100. Let's go na. Basta blue mga idol, kuha lang 100. Jari rapita. Ja katong kuha man oh. Salang. Ay, duha. Dari duha. Dari og dari likod mo'y 200. 200 sa kuan bracelet kay color puwa. Ah, masih lagi din, terus dikasih na. Oh, dia pa, wag pang mambog doon. Ina din sila na. Wah. Din. Paano sa si Maika ba? Ito isol sa, pwede ba tayo nyo ha? Tabok-tabok po tayo nyo. May gani kay gatagan ko sa umian eh. Hoy! Din! Shower siya, shower! Shower, lagi, pa-shower yun, una. Sama po na. Orang yapon? Biar. Tanaw ko sa takaw. Sunod. Sunod ko sa takaw. Uy, ligo sa idol. Oh, Hinay mga, dayan Lobo? talaga kay Dago. sana all sweet. May pagbabaylo, may ka. Nako, aturo ko. Basa to. Hindi ko ka-vlog kay ni Uwan. Ay, sa gano'n, asa kayo sa ina. Naman ko yung Ato kaloy? Asa ka? Pwede blow na day. Ano, tapang bata? Huwag na. Huwag na ulit. Dala lagi. Ayan ito. Lamay ba? Asa mo butang mas? Hindi mo mo stand doon.
Nang ko na dati. Asa? Dari kita. Dari tagi dah. Dari tagi. Ini enggak. Kurang ni. Sih. Ano? Oh. Adyo? Muna sa akin ng nag-green lagi nila lagi. Nag-green lagi. Long. Mas mahal pa rin ang entrance mo na. Kano eh? Yun eh. 200 lang. 100 ako na na eh. Dati. Ano yung mga idol? Kuan. Dari pikas na swimming pool. O pala yung sorot at dari sa kuan. Dari na yung mga bihari. Kayo. Ito ba si... Yan. Video deh ka. Ah. Ah. Nanayo lagi. Ito gila. Asa itong has? Dari itong has. Ha? Bada? Milikin na. Ligaw mo naman. Di mo manggoy. Apila po ko. Di mo manggoy. Hello! Udah yung buhok mo ha. Dito na yung buhok mo. Di mo na manggoy. Saging, utak no? Di mo napisaging ito. Banog. Bandog na. Mo na yung bandog? Ha? No. Banog. Karihak. Ito fish pond. Ha, karihak. Pwede anak pa. Ano pa? Uy, kain pa? Hanap man. Asa? How? Wow. Maafin mo na. Kanang ano na eh. How? Taray how, mga pure. Kari kay. Haman, ay oo. Kung ano si Jack, ano magkantala. Buntis garo ni. Ano? Basin. Di maklaro. Agami Bliza. Milo. Na, anak ko na. Milo. Diba Milo, ano pa? Ay, makanding rin oh. Ha? Makanding. Yung ka na. Yung mga idol oh. Ay, gano'n na di ay. Da katuna sa babaw mga idol mo to'y kanang ano saan sama? Duaan? Playground. Playground. Kanang ato sa ibabaw mga idol. Nay duaan dito. Ay, may kanding. Asa kita uban pa? Asa ka gibot ng gas ma? Di mo naman.
Lahat ay babaga. Christine. Mo ni view dinhi sa kanang Bit and Tour mga idol. So pila to ang na entrance na? Ang entrance sa mga idol kanang Adult 30 pesos. sa 20 pesos mga idol. So okay ra kayo mga idol. Dire ni sa poblasyon sa Katigian mga idol. So gikan mi naligo mga idol, nag-ilis na may kay gipang tugnaw ng mga buto. Kaya bro ay. Sorry, it's DJ.